Sa Lapu-Lapu City, balik two-way na ang Marigondon Road kundi may pipeline expansion project ang MCWD nga gikabalak-an nga makaapekto sa dagan sa trapiko atol sa adlaw sa mga minatan. Ani ang report. Nasimento na ang habig sa Marigondon Road diin gihimo ang pipeline expansion project sa MCWD. Ug bisan pa man kun wa pa hingpit nga nahuman ang road improvement sa dapit, balik two-way na ang Marigondon Road. Bisan ang lane pasulod sa pribadong samang, free-flowing ra usab. Apan matod sa tagduma sa Mactan Island Memorial Garden, karong hapon pa ang bagang bulog sa mga tao nga managdaog mga sakyanan, busa kini ang ilang gipangandaman. Mao na siya gi-ready na to daan duha ka tent sa tubangan para in kasog ma-suck up ang traffic, pwede mo assist lain team para pag-inspect sa mga sakyanan. Kay we really need to inspect man good kada sakyanan nga moagi. Gawas sa mga security guard sa Samang, may mga PNP personnel usab sa entrance ug exit sa Samang. Sama sa ubang mga Samang, may medical station usab nga gimunta sa dapit ug nagdugang sila og mga portable toilets. Kay 24 oras nga bukas ang naason pribadong Samang, tugutan ra ang pag-overnight sulod sa Samang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.